Salamat ko kay sa Ginoo o kay kaning bisag katong Father's Day gid nga adlaw. Kanang wala man gid mi ato naka-celebrate kay gikan pud ni tambong sa namatyan nga namatyan manggod mi ang manggod sa akong asawa. Unya kanang murag mutong gikan mi didto pauli mi atong Wednesday man siguro to Wednesday pauli na mi, and then sa kapoy na kay mulawas kay gikan dito sa pagkuan sa manghod sa asawa, wala mi halos tugay nya pag uli na mo kinahanglan na pud mi uli kay among anak isa amo pang absent ra nya. Pero ang akong asawa porsigido gyud kay nga mohapit mi sa mall sa kapoy na kaya niya, pero kay kanang ako lagi nga kung ano pud siya kay basta malain pud siya labi na kay gikan pud siya nasakitan, so di pala ko sa gusto ko ano sa kapoy na kaya mi wala sige adto gyud gihapon mi. Pero nga mao di ay kaya nga ako ding duha ka anak naghatag na din sila og tag 1,000 silang mama nya kay gusto nila ko regaluhan og Nike shoes. So bisag wala ni nahatag atong adlaw sa Father's Day, pero dugay na dahil sila naghatag kataon lang nga nakaadto pud na kuan ang manggod sa akong asawa. So mo na nga hapit yun mi didto unya gipunan po din sa akong asawa morning napalitan ko og Nike shoes nga nindot kaayo. So ako di mo simple ra mo ko nang bisyon og mga mahal jud kay mga sapatos, pero kani nga sapatos dako na gid kay sa kuha manang. Thank you kay sa akong mga anak Lister, Jimar, thank you kay sa inyong paghatag sa inyong mama para pagpalit aning regalo niya. Salamat kay Wang sa imong pagpuno mo nang nakapalit og Nike shoes nga nindot kaayo. Ganahan kay ko ani pang puli sab sa akong Adidas nga gihatag ko di ko Lister. So thank you kid kay sa inyo. Lipay kay ko gid ani as a present sa Father's Day. Pero ugma kay naman po gyapon special ko ana, at least na apas magyapon sa among church. Sa Sunday sa church. Sa Sunday sa church kay kuan man gi-late man kay na may special food nga event atong Sunday sa among church. So at least di gihapon ko late sa among church. Sa pag-celebrate gyud nation more international nga worldwide magid nga celebration. Dili gihapon ko late kay advance naman naghatag akong pamilya, wala lang dahil napalit tungod sa panghitabo. So thank you kayo, thank you Jesus sa akong mga buotan nga anak ug akong asawa nga na-feel yun ako ang pagpangga. Thank you so much. Thank you God.